Joy! Gizmo! Mata na mo! Chris, wala pa man gani ang adlaw. Lagi, ingani ka sa'yo mo mata mga katiguangan para hawalan ng kalasangan ug kakahuyan para tabuko ng mga kasapaan. Ug para lingaw ang pinakaunang camping sa pamilya Quantum, gahimo ko og freeze-dried breakfast nga sure ko nga maganahan kayo mo. Unsa man na, Papa? Dear, pwede rin mo ayuhon ng aircon sa tent? Anhan ako, Phoebe. Andam pa naman kaayo ko nga musaka sa bukid, mag-hiking sa kalasangan, maligo sa falls, ug musulod sa mga langob. Dili kining camping sulod sa aircon ug ing-aning pagkaon. Campsite 274G. May pagabot sa Pine Mountain State Park ang yuta sa labing dagan nga pine. Og dunay, bukid. Permit? Nakaibaw naman siguro mo sa mga rules aron mahimo kamo nga safe din sa Pine Mountain. Honestanan, ginadili ang pagsulod sa langob. Bawal sa langob? Huh? Dili, peligro kayo. Og dili mahimong maligo sa busay. Bawal maligo? Sa mga busay, sulog kayo. Og di pwede ang hiking. Bawal mag-hiking? Ingon ako, di pwede mag-hiking sa kasanganan. Huwag mo sa kasanganan nga na'y marka. O, di pwedeng gunitan ang akong megaphone. Oo, di ang kumpletong listahan. O, ay kalimot na mag-enjoy din sa Pine Mountain. Bawal. Daghanang bawal. Di malang pwede mo suroy sa kalasangan. Tanawa! Mahimo nato ning ipangsugnat, Chris! Bitaw, maayo. Nindot ni Da. Mas lingaw pa dyan na tong campfire kung mas daghan tagkahoy. Tana, diri ang agianan. Mas daghan kahoy diri sa bawal nga kanang kuan-an ni nga agianan. Bumutami, Chris! Murag di man dyan ni mga agianan, Chris. Joy, tanawa oh. Tunay langob. Okay ni Da. Chris, kiingnan biyata nga di pwede mo sulod sa... Mas lingaw pa yung buhato ng bawal, di ba? Dali na. Chris, basig masaag ta diri. Salig na ako. Dili na kita masahag. Chris! Maayo gyud kayo ka, no? Tanawa na, saag na ta. Wala kita masaag. Giz, gamitan imong GPS aron makagawas na ta. Gustuhan man ako, Chris. Naalihan man sa mga parinuglangon paingon og paggawas kining signal. Pero makahimo ra gihapon ko og popcorn. Mao gyud siguro ning lingaw kay ni supak magyud ta sa mga rules, no? Superbook! Karon, muuban ako ninyo. Di na ko magpabilin. Ipaila-ila ko kamo sa mga tao nga nawala sa ilang dalan. Apan ipasabot kanila ang premyo sa pagsunod sa mga sugo. Unta lang, no? Sa sunod mo, landing na yun unta ta sa sofa. Ingon sa akong geosensors, ani ata sa Sinai Desert sa panahon nga 2nd millennium BC. Murag Pine Mountain Campground nga walay mga kahoy sa pine. Lipas duha ka bulan, nasukad nga giikas mi ninyo gikan sa Ehipto. Apan wala mi laing giantos gawas sa kauhaw kagutom. Giz, gamitang face recognition scan. Tanawa kung naa kay mailhan ni anang grupo ha.
Sumala sa face match akong computer, katong lalaki sa tunga, mao si Moises, ang leader sa mga Israelita. Unsaon na mo pagpanginabuhi? Wala na may pagkaon para sa akong pamilya. Oh, Saan mo na? Saan na niwa naman Paliho, kinahanglan mo salig mo. Dili ba hatagan ta sa Ginoo pugo kato nagutman ta? Ni saan ang Ginoo sa ako igsoon nga si Mas Moses maayo pa na... niya itong mga ulipon pa kami. Adlaw-adlaw, gipakaon mi sa Ehiptano. Tinuog yun! Sakit ka! Wala taniya dadangan hi aron mga matay. Ihatag sa Ginoo tanan natong kinahanglan. Ang pulong niya, magpauwan ako og pan gikan sa langit. Wow! Unta di mo man og itlog. Sakit ba yato? Moises! Moises! Tanaw kini! Gauwan og ice. Sakarias, unsa may tuyo nimo? Katong kampo na puno og aning pagkaon. Basig nahulog ni kagabi gikan sa langit. Patanawa ko? Basin mas lamian mo ni Gizmo kung na cream cheese gamay. Ayaw na sila tagayaan ang ideya, Joy. Unsa man ni siya? Mana ang tawag ani. Gituman sa Ginoo ang iyahang gisaad. Paan nga igo para sa tanan. Salamat sa Ginoo. Sakarias, magkuha og mana. Sulti ang tanan nga mukuha og paigo ra sa ilaha. Igo nga pagkaon para sa usa ka adlaw kay maunay sugo sa Ginoo. Mutabang mi ninyo. Kamaayo niya. Diing tribo siya gikan. Pagkaayo ato. Moises, nganong kanimo ra makigsulti ang Ginoo? Ginoo po na mo siya! Gusto na mo po siya makita! Kung sa may kasiguruan nga misulti kaniya sa among mga kinahanganon, walay pulos ang pan kung mamatay man pod mi sa kauhaw. Ganus aman mo makat-on sa pagsalig. Hapit na ta sa bukid sa Sinai. Ngadto mangayo kong usab og giya gikan sa Ginoo. Usaon na ito pagsiguro nga kay Bolo si Moises kung asa niya tadaton. Sa akong paminaw, iyaharat ang giilat. Laina sa uban o hindi man gani makapasalamat nga nakalingkawas sila sa ilang pagkaulipon. Isip usa ka ulipon gidiktahan mi sa among kinabuhi kung kano sa among mata, kano sa matog, unsay angay buhaton, ug unsa among kaunon. Daghan kaayog lagda. Lagi, makalagot sad na, di ba? Pero karon nga luwas na mi ug wala na may sugdon nga lagda. Wala na mi kabalo kung unsay angay buhaton ug kung unsay sakto ug di. Abi nimo, mas maayo kung walay rules. Isulti kini sa mga kaliwat ni Jacob. Nasaksihan ninyo ang gibuhat ko sa mga Ehiptohanan o kung giunsa ko kamo pagdalangan hikanako sama sa pagdala sa agila sa iyang piso diha sa iyang mga pako. Kung magmasinugdanon kamo kanako o magtuman sa akong sugo, mahimo kamo nga pinili kong katawhan. Ako ang tag-iya sa tibok kalibutan o kamo ang pinili kong katawhan. Mahimo kamong usa ka nasod nga mag-alagad kanako. Muuyon ba kamo? Makigsaad ba kamo? O pangiguli sa Dios, mutuo ba mo nga iyang tumanon iyang saad sa iyang katawhan? Sundon namo ang tanang sugo sa Ginoo. Pangandam kamo, atong daygon ang Ginoo gikan karon hangtod ugma. Labhi inyo mga biste og say katulong adlaw pangandam mo. Kay anang adlaw mo kunsad ang Ginoo gikan sa ibabaw sa bukid sa Sinai ug makita siya sa tanan nga katawhan. Induta, oy! Makalipay man kayo! Basig kahibaw ang Ginoo sa na mo pagawa sa langub ug mauli sa Pine Mountain. Timan ininyong tanan, adunay mga sugo nga gihatag ang Ginoo ining balaan nga adlaw. Walay mulapas nining utlanan o muhawid sa bukid samtang anaa siya.
Ay, wa jud ko makalingkawas aning mga rules, oy. Hala, kung sa ganitong rules, dili may mong buduol sa bukid o mabarog sa yuta. Kaysa, di man to yung ato. Ako ang Ginoo nga inyong Dios, nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto, diin kamo na ulipon. Ayaw pagsimba og laing Dios kawas kanako. Ayaw pagbuhat og Diyos o larawan sa bisan unsa dito sa langit o dinhi sa yuta o diha sa tubig nga anaa ilalog sa yuta. Paminaw mo! Ang Ginoo gahatag sa iyang mga sugo. Moises, ikaw na lang pag-igsulti kay maminaw kami. Ayaw lang ang Ginoo kay basin. Ikamatay pa na mo. Pinaagi sa dugo nga gikan sa gisunog nga halad. Gipahinungod ko kini nga latar nga gipahimo sa Ginoo nako. Gipasaka ko sa Ginoo ngadto sa tumoy sa bukid aron kuhaon ang bato di ng mga sugo na isuwat. Muban kanako si Joshua. Aaron, ikaw sa manguna nila. Sige. Ako ang lagi ni! Ikutom na nga akong pamilya! Ako ang ikaldito! Morel, takat maluwa na ito siya ka istorya. Usaw na ito pagkahibaw kung mubalik panganhi si Moises. Dili na ko mutuman sa inyo sugo! Bisan ka na sa... Nahurot na ang among pasensya. Gitalikda na ta sa Ginoo o gikalimtan na niya kitang tanan. Mahog yun! Ginalimtan mo tas Ginoo. Tinuod. Ayaw! Ingon ang Ginoo! Minili ang mga ribulto! Naghatag siyang mga sugo! Gihimo ang mga sugo aron supakon. Mas lingaw po ato ng mga bawal. Ala, naunsa na. Sayop ni. Sige na, musugot ako. Tapukan tanang bulawan o dayag-dayan. Dali na mga rin. Ihatag na ito ng mga bulawan o kantangan o guban pa. Dapat na rin buhaton! Kinahanglan na ito pangitaon si Moses! Dili mahimo! Gidili sa Ginoo nga mosakat na sa bukid! Taysa ka, Jot. Dili kinahanglan mo sa kata sa bukid. Kay naaman si Gizmo. Huh? Ako ang... Musa ka nga to? To, di ay. Maulahin ako sa piano lessons na ako. O kinahanglan akong... Dili, Giz. Pangitaon nimo si Moises. Gamit ang super telescopic infrared smoke filtering laser vision nimo. Tana! Tara! Kiyon sana niya! Wala din, hey. Pulos batongan, hey. Bato gihapon. Bato na sab. Bato. Moises. Bato. Gizmo! Tuwara si Moises. Kita na ko niya. Tanawa. Buhay pa siya. Ako ang Ginoo nga inyong Dios, nga nagpagawas kaninyo gikan sa Ehipto diin kamo giulipon. Ayaw kamo pagsimba og laing Dios gawas kanako. Ayaw kamo paghimo og mga Diyos sa dagway sa bisan unsa nga anaa sa langit o sa yuta o sa tubig.
Ayaw ninyo gamita ang akong ngalan sa walay kapuslanan kay ako ang Ginoo nga inyong Dios. Bagasilot kang bisan kinsa nga mogamit sa akong ngalan sa walay kapuslanan. Hinamdamin ninyo ang adlaw nga ipapahulay ug himuan ninyo kini nga pinasahi nga adlaw alang kanako. Pagtrabaho kamo sulod sa unong kaadlaw, apan ang ikapito nga adlaw, ang adlaw nga ipapahulay, inyong igahin alang kanako ang Ginoo nga inyong Dios. Tahoran ninyo ang inyong amahan ug ginahan aron makinabuhi kamo ug tugay diya sa yuta nga gihatag ko kaninyo. Ayaw kamo pagpatay, ayaw kamo panapaw, ayaw kamo pangawat, ayaw kamo pagsaksi ug pakapatok sa inyong isig katawo. Ayaw kamo kaibog sa balay sa inyong isig katawo o sa iyang asawa, mga ulipon, mga baka o aso, o bisan sa unsa nga mga butang nga anaa kaniya. Pagdalina, kanaog na aning bukid, dautan ng mga tao nga imong giikyas gikan sa Ehipto, ila tayong gitaligdan ang akong mga gisod. Usa pasagti ako nga mulaglag kanila sa hilabyan kong kasuko. O ikaw, o ang imong mga kaliwat, ang himuon kong bantugan nga nasod. Wala na sila gitahod. Di kalimtan na nila kung sa'y maayong hayop. Mga nisimba sa Diyos, Diyosan! Ibalik na si Moises! Aaron! Unsa ilang gibuhat! Nagpakaluoy ko niya nga dili niya gumuon ang iyang katawhan. Apan na unsa man kini? Nganong nakabuhat mo niining daotana? Karon, kinsa ninyo dinihang dapig sa Ginoo, paduol ka nako. Joy, na ako yadtuon kadali. Aaron, okay ra ka? Sa akong kahuyang isip po sa kalida, daghang tao ang nahisalaag. Gabi, samtang gabarog ako sa altar, nangayo ako og pasaylo sa Ginoo. Maong iyak ang pasayloon, dili ba? Chris, usak kabutang ang akong masiguro nimo. Mao ang kaayo sa Ginoo kanato. Bisan sa atong mga kahuyang wala magbag-o ang iyang paghigugma. Tinuod nga katong mga katawhan masupakon o mga sadaan. Apan pasayloa kami og dawata nga imong nasod. Karon maghimo akong kasabutan uban kaninyo. Maghimo ako kay bulungang mga butang nga wala ko pagayon mahimo sa bisan asa nga nasod sa tibuok kalibutan. Ang mga katawhan sa inyong palibot makakita ni ining mga butanga nga akong himuon alang kanimo. Apan tumana ang akong ginasugo kanimo karong adlaw.
Moises. Gipasaylo na sa Ginoong Diyos ang iyang katawhan. Karon, mga katawhan sa Israel, dunggon ninyo ang mga sugo o mga sugo nga kinahanglang tumanon aron inyong mapuy-an ug maangkon ang yuta nga gisaad sa Ginoo sa inyong mga katigulangan. Ang Ginoo nag-ingon, panahon na nga mubiya sa Sinai ug magpadayon padulong ngadto sa yutang gisaad. Mabalik na ta! Huwag ka makapangutan sa Ginoo sa paggawa sa langob! Guys, pasensya na mo ha. Nisupa ko sa mga rules o muangkon ko. Kuan, gibali na ako katong trail sign aron mo agita sa laing dalan. Nganong imo man tong gibuhat, Chris? Gipulan akong sunod sa mga rules. Pero naay rules diri sa park nga maprotekta nato. Kung bali wala ni, siguradong mabutang gyud sa peligro. Maayo kay nakasabot ka, anak. Dad! Mom! Maayo kay nakitan mi ninyo! Salamat sa tabang ni Ranger Gringer. Wesa pa yan, Professor. Gigamit rin ako ang basic rules sa pag-track o gisunod nako tanang nakasuwat dito. Og nakatabang sabtong gaawas nga oil ni Gizmo maong nakahibaw dayon ni asa mo. Ngigada! Pilig ka? Unsa man ka? Dili to maayo, di ba, Professor? Kung kumangan ka og hydraulic oil, mo-overheat ako ang system. Unya posible kang madaot ang... Relax lang, Giz. Nakaingon ko ato kay, kanang niagas nga oil ang sunto nato aron ta makagawas. Di ay. Sunod mo na ako. Manggawas na pinaagi sa pagsunod sa gituyan na ako pang-aga sa akong oil. Di mo man ko. Maong gitawag kong slick. Ako ang bibong si Slick na daghang trick. Du-du-du-du-du. Bupabay na ba? Excuse mo. Ako, Hard nga Ranger, ang ngalan ko Granger. Nagpuyo sa tent, walay gibayran nga rin. Niga ginako na. Sus, parang unggoy ang tingo. bagong kinabuhi, akong halad kanimo.